Mga sakop sa salisigang nasikop, human makuhae og hulagway sa CCTV camera. Publiko gipahimangnuan batok sa basag kotse gang nga mubiktima sa mga sakyanan sunod sa mga parking lot. Politika ang hinungdan nga naapektuhan ang pagpangolekta sa basura sa dakbayan sa Sugbo. Ulo sa giilang drug lord nga si Jaguar, gipangayo ni Mayor Michael Rama sa kapulisan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Management sa Cebu South Bus Terminal nangandam alang sa daghan nga pasahero nga manguli karong kalag-kalag. Gibana-bana nga nilibo ka mga pasahero ang magdasok sa terminal sugod Petsa 30 ning buwana. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Tungod sa posibleng pagdugok sa mga pasahero nga manguli alang sa adlaw sa mga kalagog mga Santos, gipanlantawan sa management sa Cebu South Bus Terminal ang posibleng pagkuwang sa mga bus di pasaheroan. Gibana-bana nga nilibo ka mga pasahero ang magdasok sa terminal sugod Petsa 30 ning buwana. Ang Nobyembre 1 maatol sa adlaw nga Domingo ug sa Biyernes pa lang gipaabot nga daghan ang manguli sa probinsya. Nagtinguha ang CSBT management nga mohangyo ni Mayor Michael Rama aron makahuwam og mga kausyong bus gawas sa mga suroy-suroy bus sa Kapitolyo. Kini nga itong mga buses nila, mga 300 buses man everyday. So niya magbalik-balik ni sila, magbalik-balik. Kining series noon, wala tayong problema kay 24 hours man sila. Base no buko sila special trips for additional sila mga buses diri sa bus terminal. Gipahimutang nasab kini mga tents luyo sa building isip extension sa mga waiting lounge sa terminal ug aron mas paspas pa unya ang pagsud sa mga pasahero, gipadali na ang bidding process sa mga walk-through metal detectors nga ibutang sa mga entrance gate. Gipasalig sa CSBT management nga andam na ang mga aircon sa mga waiting areas sud sa maong pasilidad apan wala na glass nga nagtabon sa air-conditioned nga waiting lounge sa terminal nga gitangtang human naguba ang mga aircon. Actually, atong aircons are already ready. No, gani dinhi duha ni kabuk aircon mo function. Ang dinhi lima ni ka aircons, ang dito tulo. So kini mga aircons karon nga atong naanaro diri ato na nagipa-repair. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nangandam alang sa pagsaulog sa kalag-kalag sunod semana. Matod ni Acting Mayor Edgar Labella, nagmeeting na sila uban sa kapulisan, barangay ug mga sakop sa disaster groups aron ilang mapatuman ang susamang plano sa miaging tuig. Lain nga meeting ilang ipahigayon aron pag-improve sa ilang oplan kalag-kalag. Oplan kalag-kalag na naman diha ang atong kuan, na naman diha ang atong kining ang atong template ready na, and then of course ang atong chief of police ato nang naka-istorya, they are all ready. Nagmeeting na ang mga barangays with cemeteries. Doon na individual meetings for barangays which have their own respective cemeteries. Like for example, ang sa Calamba, ang Cebu City Traffic Office dili makagarantiya nga dili mabara sa traffic ang giplano nga pagpadagan sa mga hybrid bus gikan sa Talisay via SM sa SRP paingon sa Mactan Airport. Ang mga hybrid bus giplanuhan nga muagi sa mga bus stop matag 5 minutos. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Layo na siya for BRT implementation, ma-integrate siya. Uyo ng Cebu City Traffic Office sa pagpadagan sa 77 ka mga hybrid buses sa Metro Rapid Transit System Incorporated gikan sa dakbayan sa Talisay paingon sa Mactan Airport. Giulagway nga sugod kini sa kalambuan sa public transport sa Metro Cebu nga dugay ng nabiyaan. Way problema ang CCTO sa ruta sa hybrid buses gikan sa Talisay City paingon sa SMC side nga moagi sa South Coastal Road nga lagpad og mga daan. Inoon, ang ipangandaman sa CCTO ang traffic nga dala sa hybrid buses sa may Plaza Independencia o sa may S. Osmeña. Sa pagsugat na sa bulog sa mga sakyanan, diha itong i-manage ang traffic. Kay mag-abot naman sila ang public utility jeepneys o ang HQPTS buses gikan sa S. Osmeña paingon ngadto sa SM City North.
Lapad ang dan sa Esusmeña, paingon sa dakbayan sa Mandawi, apan di kini garantiya sa kapaspason sa biyahe sa mga hybrid buses. Usa sa pasalig sa MRTSI nga dunay bus matag 5 minutos sa mga bus stops sa bag-o nga ruta. Duda bisan ang CCTO ni ini tungod sa ka-traffic sa ruta panahon sa rush hours hilabi na kung manggawas ang mga trailer sa port area. Gipasalig usab sa MRTSI nga makuha sa ilang mga bus ang airport ug tunga sa oras. Paingon nga to sa Pantalan, mo ginay angay tan-awon nga naatay mga traffic enforcers nga mo manage sa traffic dihang dapita. Giklaro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga wa pa mahingpit ang application sa prangkisa sa MRTSI. Giwat pa nila nga makasumiter sa ilang tubag ang mga lokaling operators nga supak sa hybrid buses. I-forward sa LTFRB 7 ang mga position letter sa duha ka habig sa ilang uluhang buhatan aron madesisyonan. Kung galing di madesisyonan sa LTFRB Central Office, laing hearing ang posibleng ipatawag nga tambungan sa MRTSI o sa Cebu operators. After ma-forward nato na sa Central Office, wa natin jurisdiction. Umuwi nang, sila, pag kami ng Central Office, okay, kini, pag yun, magsige, makadesign natin, based in orang ilang ipag-submit ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Surote, News 5. DepEd Province mihangyo nga masayo ang training sa mga magtutudlo nga mo-serve sa umaabot nga eleksyon. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Samtang nagkadulang pinili ay sunod tuig, buot na sa DepEd Cebu Province nga kasugdan ng orientation ug training sa mga magtutudlo lukop lalawigan nga mo-serve isip mga Board of Election Inspectors atul sa piniliay. Tinguha ni Dr. Arden Monisit nga ma-schedule na sa labing dali nga panahon ang training sanglit daghan pasab og mga seminars nga ngayang tambungan ang mga magtutudlo gawas sa ilang partisipasyon sa eleksyon. Adunay 18,000 ka mga magtutudlo ang tibuok Cebu Province. Iyang giawhag ang mga magtutudlo nga likayan ang mga kampanya alang sa usa ka politiko. Kinahanglan partisan ato mga teachers kay in the first place kita man ang mga kami man ang mga teachers may mo-serve during election, so we should see to it nga kanang honest and credible ang results sa atong election. Nahimo usab nga suliran ang pagkadilatar sa honorarium sa mga magtutudlo nga mo-serve panahon sa eleksyon. Ang mga magtutudlo makadawat og tag 4,500 nga honorarium gikan sa COMELEC. Mo request gani ko kung pwede mahatag daan before sa election ang mga kanang mga honorarias ato mga teachers kay gamiton man pud na nila labi na katong mo-serve ato sa bukid kay walay masakyan, they have to hire pa nga mga habal-habal or other means of transportation. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ulo sa nabaniog nga drug lord gipangayo ni Mayor Michael Rama. Mga pulis iyang gihatagan og kota sa pagbukod sa illegal gambling og drogas. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Tungod sa way kasulbaran nga problema sa illegal nga drogas, gihatagan ni Mayor Michael Rama og kota ang kapulisan sa ilang operations. Lain nga gihatag nga kota ni Mayor Rama mao ang pagsikop sa 1,000 ka mga video karera machines matag buwan. Iya usab gipangayo ang ulo sa nabaniog nga drug lord nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Kinsa nakaikya sa miaging operasyon sa kapulisan sa ilang panimay diha sa may Spolarium Street, Dulo, Fatima. Then look for the head of Jaguar. Simple. Gisalikway sa mayor ang mga aligasyon nga gisuportahan sa drug lord ang iyang pagdagan sa miaging eleksyon. Niadtong milabay nga buwan, ang kapulisan sa dakbayn sa Sugbo uban sa mga sakop sa PDEA 7 na sagmuyo human way bisan usa sa compound ni Jaguar ang nasikop. Gipaimbestigar usab sa kapulisan ang posibilidad nga dunay mipahibalo ni Jaguar sa himuon nga police operation. I never used Jaguar. I won last 2013 election. Asked my opponent on whose side Jaguar was. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipatuman sa Cebu City Police Office ang lahugay sa personnel subay sa kamanduan sa Campo Crame. Ang pulis nga dunay ranggo nga Police Officer 1 ngadto sa 3 nga nadestino sa mga police station ug ubang unit sa CCPO, gipull out ug gipulihan sila sa nagranggo og Senior Police Officer 1 ngadto sa 4 si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, Directorial Staff sa PRO7, nagkanayon nga di lang sa CCPO ang nipatuman og lahugay, sanglit mausab ang gihimo sa ubang mga police offices. Matud niya nga gusto sa Campo Crame
nga 95% anaa sa field, samtang 5% lang ang ibilin sa mga police units o police stations. Mga sakop sa salisigang nadakpan human ma-identify sa CCTV camera sa usa ka fast food chain. Samtang na-recover ang mga butang nga nakuha sa salisigang nga namibiktima sa customer sa usa ka hotel. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Pinaagi sa CCTV recording sa lobby sa usa ka hotel, nailan sa kapulisan ang mga kawatan nga nabiktima sa usa ka customer sa hotel. Sa kuha sa CCTV, adunay 4 ka tawo nga miduol sa information sa hotel. Ang biktima naglingkod duol sa pultahan samtang ang usa ka bag nga itom gibutang sa usa ka lingkuranan. Gialihan nila ang pananaw sa biktima sa iyang butang samtang usa ka babae dali usab nga mipunit sa bag ug daling migawas sa hotel. Human naman nila. Awa na siya. Human kamera. Tingnan siya, tanaw, taas ang tiwason ito, tanaw asa kamera. Ang biktima nga si Glenn Victor A. Ka-English nagpatabang sa kapulisan human mabiktima sa salisigang. Pinaagi sa recording sa CCTV na ila sa mga pulis ang usa sa mga suspect ug nabawi ang mga butang sa gipuy-ang sa suspect sa Lower Malibu, Subang Dako, Mandawi City. Ang suspect gilalang nga usa ka Glenn. Pagkaugma, palungin day na yun, pagka alas 2, nangari ko sila, nagdaan sa CCTV footage. Then pag-view pa na mo, kailangan ko sa mga suspect. That's why automatic among ipaloob dayon. Then pag-kuhan nga ito na mo, na ito ang mga kuhan, ilan ang i-abandon ang itong kamera. Samtang nadakpan sa kapulisan ang tulo ka mga sakop sa salisigang nga mibiktima sa customer sa usa ka fast food chain sa Mandawi. Ang nadakpan na ilamaw sila si Edgar Manalo, 59 anyos ulitaw nga taga 362F Manalo Bautista Street, San Juan City. Pinky Yap, 53 anyos nga taga Sandico, Tondo, Manila, o Carmencita Haka alias Minche, 47 anyos nga taga Efralio Street, Barangay Pasil. Si Senior Superintendent Mariano Natuel, hipi sa Mandawi Police Office, may pakita sa CCTV camera nga adunay 2 ka tawo nga nagpakaron ingnon nga nanawag sa cellphone. Usa ka babae misalipod sa ilang gibiktima nga naglingkod og daling gikuha sa laing suspect ang bag ni diha sa iyang luyo. Mato di Natuel nga sagad mo operate ang mga sakop sa salisigang sa mga malls o hotels. Namiktima sa mga malls, especially sa Ayala, SM, no, dito sa Konsolasyon, okay? So doon ay video footage ani sa CCTV nga klaro kayo nga sila pangigo, especially kini si Carmencita Alinabon, aka alias Minchi. Gipakita ni Natuel ang Toyota RAV4 nga adunay plate number nga XKZ933 nga mo'y gigamit sa mga suspitsado o gituan nga gikarnap. XKZ933, no? So we are still verifying the real owner of this service vehicle kining RAV4, no, kung it's either ilaban ni or giabangan ba or karnap, no. Biyon say kasulti mo ni. Ikaw kay Pinky. Comment na ko sir. Ha? Comment na ko. Nag-comment na ka? Oo, sir. Na-recover gikan sa Toyota RAV4 ang nakadaiya sa mga bags, wallet o uban pang mga butang nga gituan nga gikan sa mga biktima sa salisigang. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Tungod sa nagkaong-ong nga pagtuki sa supplemental budget sa Cebu City Council, misamot karon ang problema sa koleksyon sa basura sa Tibok Dakbayan nga gireklamo na sa pipila ka mga residente sa barangay. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminade Vestil. Subling mihangyo si Acting Mayor Edgar Labella ngadto sa konseho nga unta tukiun na ang nakaong-o nga supplemental budget kini aron aduna na sab magamit alang sa tipping fee sa basura. Kini human makadawat sila og reklamo kalabot sa mga nagtipon og nga basura ilabi na sa mga squatters area din midugok na ang daghang langaw. Gipasabot ni Labella nga tungod sa kakuwang sa budget dili na mahatod ang mga basura paingon sa dumping area sa lungsod sa Konsolasyon. Unang atong gihangyo ang atong mga kaigsuonan sa City Council. Unta, tagaan gyud ni og kanang inyong nato serious consideration kining pag-deliberate sa atong supplemental budget. Kay maluoy ta daghang basura.
Nasayran nga dunay nakadaog sa bidding nga maunay modala sa basura paingon sa lungsod sa Konsolasyon. Hangyoon ni Labella ang winning bidder nga pautangon lang usa ang city government samtang wa pa matuki ang supplemental budget aron sa mahinay-hinay naghipos ang mga basura nga nagkatag karon sa dakbayan sa Sugbo. Nabalaka si Labella nga di pa nila mahatag ang notice of award sa nakadaog nga bidder tungod sa nasuspinde nga supplemental budget. Kung mahimo, ato lang kang hangyoon, total nakadaog naman siya. O nga, kung mahimo, magpautang lang sa uta siya, ipadayon. Anyway, I am very confident na ang atong mga kaigsuunan sa City Council, eventually, tagaan man yung kahigayunan nga ma-approve ng atong supplemental budget na makabayad. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Nasulod sa top 3 sa tibok nasod ang Central Visayas nga dunay taas nga gross regional domestic product sigon sa Philippine Statistics Authority. Ang kompletong detalye ni Ryan Sorote. Base sa or the economic status. Naguna sa lista sa pagtaas o gross regional domestic product ang Davao Region nga gisundan sa Central Luzon, Central Visayas, Caraga ug Northern Mindanao. Naobserbahan nga misaka ang GRDP sa rehiyon bisan sa padayon nga pag-recover sa mga lugar nga naapektuhan sa mga katalagman. Ang mga sektor sa agriculture, industry ug service ang gisusi sa Philippine Statistics Authority pagkuha sa GRDP. Matud sa PSA, ang industry sector ang dunay labing dako nga pagsaka gikan sa 35.3% niadtong 2013 ngadto na sa 37.3% niadtong miaging tuig. Partikular nga misaka ang construction business nga makita sa mga bago nga magitukod nga building. Gipaligo na sab-ini ang pangangkon sa Cebu Chamber of Commerce and Industry nga dunay construction boom sa Sugbo. Makita usab nga hinay-hinay nga mi-focus sa industry ug service business ang mga Subuanon gikan sa industriya sa agrikultura. But tanaw na kung in layman's term, kung tanaw na to ang trend, murag agriculture, murag nabiyaan na gyud siya sa Region 7. Ang kausaban sa paglambo sa sektor sa industry ug service sectors mao ang pagbag-o sa priority sa mga local government units. Sama pananglit sa paday nga paglambo sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga usa ka highly urbanized city nga dunay annual population growth nga kapin sa 4%. Nagpasabot kini nga tungod sa kadaghan sa mga job opportunities sa upon, mas daghan usab ang mga nagtrabaho ug namayo sa syudad. Ang tinuig nga GRDP report sa PSA ang maggamit sa mga local government units sa pag-identify sa mga aspeto nga mahimo nila nga palambuon o ipasigarbo ngadto sa mga investors. Ilan ni magamit as basis, no? Sa ilang mga council in setting aside budget or financial for the project or plans nga ilang buhaton. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kapulisan sa Sugbo na alarma sa sunod-sunod nga paglungkab sa mga sakyanan nga binuhatan sa grupong Basag Kotse Gang. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gimando ni Acting Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Marciano Batsansila sa bagong hepe sa Theft and Robbery Section nga iprioridad ang pagukod sa Basag Kotse Gang. Si Chief Inspector David Senior nga outgoing hepe sa TRS niingon nga sa iyang panahon wa siya makasuway niini nga dunay sunod-sunod nga pagpamuak sa mga bintana sa mga sakyanan. One day, upat ka bukas kutsi. Pwede siguro snatching na snatching sa lain station. Pero kanay na mga sunod-sunod nga bukas kutsi, kurang dili unusual gisip. Si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, Directoral Staff sa PRO7 nagtuo nga binuhatan kini sa kanhi mga binilanggo nga nakagawas na sa prisuhan. Gimanduan ni Lawas ang TRS sa pag-imbestigar sa mga dinakpan kaniadto nga dunay susamang kaso. Makig-alayon sila sa Bureau of Jail and Management Penology alang sa pag-ila sa mga suspects. At mga previous years og naana nakagawas na ba niya sila or na mga kauban anini ang nakauban sa aning piniriso involved in bukas kotse nakagawas and who learned the art of how to do it. Ipasusi usab ni Lawas ang mga pamaagi kung ngano nga wala mutingog ang alarm sa mga sakyanan nga nabiktima.
Wala katingog ang security alarm sa upat ka sakyanan nga nabiktima ni adtong Domingo. Giauhag ang mga nanag-iyag sakyanan nga pilion ang secured ug hayag nga parkinganan nga dunay gwardya. Giauhag usab ni lawas ang tag-iya sa mga establishmento nga magbutang og ilakip sa coverage sa CCTV camera ang ilang parking area. Dili angay nga magbilin sa mahalong butang sulod sa sakyanan. To avoid leaving valuables in our vehicles, ikaduha kundi man gyud nato mapugngan ato kining tagoon, it should not be visible to the naked eye. Kay sa gingon nako kaganiya, kini mo'y makapadani sa mga kawatan nga lungkabon natong sakyanan kung makita din nga naay bag nga nindot kayo, na ay gadgets nga naka-display. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nadakpan ang usa ka pusher sa usa ka buy-bust operation sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch. Nasikop mao si Arturo Manubag didto sa Sitio Sambag 4, Barangay Guadalupe. Nakuha gikan sa kang Manubag ang dulan 200 ka pakete sa nga shabu ug buy-bust money. Si Manubag ang giila nga supplier sa Kaluha nga babae nga nadakpan usab sa kapulisan sa milabayng semana. Nabilin sa balay sa gipuy-an sa Kaluha ang driver's license ni Manubag ug karsones ug armas nga kalibre 45 nga pistola. Ikaw ba gitumbok ni Sheila o ni Estela ba to? Nga gikan ko nimo ang ilang mga drugas nga gipamaligya atong yaging adlaw. Gisimana ba to? Nya karon nakuhaan sa karon. Sa mi kasultin mo na. Ha? BFAR 7 mi pasidaan nga ipatuman nila ang bag-ong lagda sa giamyendahan nga Fisheries Code of the Philippines. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. It provides for a new chapter. Ubos sa bagong balaod, mas taas ug mas dako ang silot ug multa sa mga makalapas sa giamendahan nga Fisheries Code of the Philippines. Matud sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7, magsugod na sa tunga sa milyon hangtod sa 10 milyones pesos ang multa sa mga violator sa Fisheries Code. Katuyuan sa mas gipalig-on nga Fisheries Code nga protektahan ang marine resources gikan sa mapanguslanon. Giangkon sa BFAR 7 tungod sa kakuwang sa ilang manpower, dili kini sayon nga ipatuman. Gitugyan nila karon sa mga local government units ang pagpanilipod sa mga municipal waters. Sugdan na usab nila ang mga seminar o training sa ilang mga partner LGUs o mga law enforcement agencies sama sa kapulisan, Coast Guard o militar aron makatabang. We have an arrangement na sa coastal law enforcement agency. Usa sa problema sa BFAR karon ang pagsud sa mga commercial fishing vessels sa mga municipal waters nga hulga sa mga gagmay nga mga mananagat. Hangyo nila sa publiko nga motabang sa pagbantay sa kadagatan kay di maato sa gobyerno ang maong tahas. Di usab angay mahadlok ang mga musumbong sa mga nakalapas sa Fisheries Code tungod kay gipanilipdan na sila sa bagong balaod. I have to admit that there had been a problem with regard to manpower so far as the Bureau of Fisheries is concerned. But our current director is addressing the said issue. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Hola mga igsuon, pinakabagong stage drama dinhi sa Sugbo nga mogamit og pinulungang Bisaya ug gangayang atangan sa mga Sugboanon sa maabot nga mga adlaw, mipasundayag sa mga miyembro sa media. Ang gugmang giatay sugilanon sa usa ka katabang nga nahigugma sa usa ka beach rocker. Apan problema sa katabang nga babae kung mahigugma ba kaniya ang lalaki gumikan sa iyang pamayhon ug katambok. Mapasigarbuhong gipaambit sa mga nagpaluyo ni ining pasundayag ang paggamit sa pinulungang Bisaya. Ang producer sa gugmang giatay nga si Sarah May Inclonia Henderson na mahayag nga daghan na siya og mga stage drama nga na-produce. Apan lahi kining maong drama tungod sa pinulungang gigamit niya dinhi. Usa sa tumong og tuyo sa pag-produce niya ni ining maong stage play mao ang paggamit sa mga Sugboanon nga talent o pag-promote sa Cebuano Theater Play. Material which I really support.
But a part of me would also, ang ako mangang goal when I created Two Tin Cans, it's more of to promote Cebuano theater. And murag na kuwangan ko ba nga puro man ni in English akong gi-produce. Plus di pa gyud siya materials nga by Cebuanos. Hala ha? I think it ba kung isusa jud ka. Friend ka. O gani, friend ko nimo. Nang ingnan ta ka. Ipatuyang diha. But friend, karon mo ka feel og ingon ani. Atul sa pasundayag, gipakita sa mga sakop sa media ang pipila nila ka mga eksena nga ngayang atangan sa maong stage play. Ang stage play ipahigayon sa Cap Jones Avenue ning dakbayan sa Sugbo karong Oktubre 23 ug 24 sa alas 8 sa gabi. Mao kadto naglankob sa atong lights, camera, action, showbiz karong hapon hangtod ugma ang mga igsuon alang sa walay karapusang mga showbiz chismis. Uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nagunang action showbiz kini si JP Lauquat Sera o gikan sa kinatumiyang bahin sa akong dughan, akong pagpaambit ug pagpadayag sa akong timos ug matamis nga birthday greeting sa pinakagwapo, pinakabata, mistiso ug buutang angkor sa Action Bisaya, kapatid Glenn Anthony Soco. Happy birthday igsoon, agay gyud. Ug ang atong word of the day nagkanayon. Mao sigurong biyaan ta sa tawo nga gihigugma nato kay naapay laing tawo nga moabot nga biyaan na sad ta, agay. Daghang salamat JP ay kabalaka kay di ka biyaan sa ato ang gugmang giatay. You know, here in TV5, we always celebrate our birthdays, whether through a simple greeting on air or a simple halo-halo, because we believe that every celebrant should be celebrated. But today is extra special because we celebrate the birthday of a man who's given so much to others, whose motto in life is service to others, but probably one of the most debonair gentlemen in Cebu, Mr. Glenn Soco. Salamat, Georgia. Salamat kayo sa inyong mayong mga words, no? Kadaghan ba ning cake? Lagi! Ako usa! Kadang admirer, Glenn. Very lang kuto. Yay! Kadaghan salamat. Lagi. Daghang salamat kayo, Attorney Georgia. Daghang salamat sa atong mga kapatid. Dako kay nga nako kalipay no nga I belong to a family and to a network no. Atong Action Bisaya Crew TV5. Daghang salamat kininyong tanan. Ug sa atong mga sumusunod no. Ang atong I love you JP. Ay! Ug sa atong mga sumusunod no, ang atong mga viewers no. Sa bisag asa nagsunod gid kanato. Oh my God, kang admirers akong partner. Saon na lang. Daghang salamat kaninyong tanan. Maukato ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon! Man ako